and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Franco, tudloy kong langoy. Ang buang nga, Janice! Magpatudlo paglangoy ni Franco! Sige na ba? Di ka day kanti kong mulangoy, Ate Janice? Dili kayo, day. Tudloy pa Franco. Tudloy si Ate Janice, oh. Ah, kalitsi! Kalitsi hanggaw nga, Claire! Ano patudloan man ni Mos Janice? Hanggaw ka buang ka! Ay, tudloy na ko ba? Ah, sige. Dali, Janice. Tugluan di ka. Franco! Ayaw ha! Ayaw gyud! Ayaw ba yan gyud! Salamat. Sige na. Ah, kalitsi! Franco, animal ka! Ah! Ganong gitudloan man ni Mos si Janice? Pasag din na siyang malumos, leche! Ay, love na ba? Dali lang, dali ka nito. Ay, Ang mga animal! Saan man ko ni mo? Tingnan na niya eh. Tingnan niyo ano. Ay, kalaw mo. Ay! Kana, lumsi! Magkapit lang ko ni mo, ha? Oy, Animal, makalagot! Ah! Makalagot ka, Franco! Kipalagot siya ko ni mo! Ah! Buset! Uy! Kasi! Uy, ano kilabay man mo cellphone in town? Uy, pagani ka na tumong sa sofa. Ni unto lang. Ano na? Makalagot! Makapatay ko, Sofia! Makapatay ko! Uy, uy. Dere mo cellphone, oh. Imo man ni gilabay, uy. Importante ka ng cellphone. Mapatay ko si Janice! Mapatay ko siya, Sofia! Ano naman, sad? Ang animal! Nag-live pa siya! Nag-live. Nga sa gibuhat. Nag-live sila! Nga, nangaligo silang dagat. Kauban si Claire o si Franco. Nangaliko raman ka. Ano patil man ni mo si Janice? Naglagot ko! Uy, naglagot ko. Uy, sa hinungdan. Uy, naunsa ka man diha, uy. Kisa dili maglagot na, ha? Nga nagsuloban siyang two-piece? Ang magsulob og karsunis. Uy, kung maligo. Style man na ron. Di ba na mauwa ang mga babae karon nga magsulob og tupis nga maligo sa dagat, good. Pero nagpatudlo man siyang langoy ni Franco. Mao ba? Di tingali mo ka maong mulangoy si Janice. Pero, ano si Franco magyod, ha? Nga si Franco mag-iapatudloon? Uy, masuko day ka. Dili ko gustong tudloan siyang Franco. Nagselos ka. Ang no? Nagselos yung ko. Dili ko gusto nga iyang tintalon si Franco. Dili! Pagkahangol ni mo. Oh, Sofia. Sige na pa! Balik na mo ni Ate Janice! Oh, na. Murag dali na kayong makamaw si Ate Janice, oh! Franco, tudloy ko mo tihaya ba? Oh, sige. Buti gihaya ka? Sige na. Okay, alright. Sige. Day Claire, padayon lang day ha, og live ha, matighaya ko. Tudloan ko ni Papa ni mo matighaya. Hala, Kati. Uy! Kati! Ay, napagsigit ka ng bino. Uy, wasa gidi mo ang anga. Bino, gigiinom ni mo. Naglagot ko. Tarawa, akong gion, pero gisilent lang na nako. Hindi Ha? kang isina. Ha? Usa isina. Nindot kaayo ang isina nilang Franco og Janice. Si Janice nagpatudlo og tighaya ni Franco. Og si Franco, Kati, hala, si Franco nga nitudlo, nisapnay kang Janice. Og, hala, uy, ang naong ni Franco doon na kay sa duga ni Janice. Unsa? Bebe, asa kay buta na ako. Asa ipakita dayon? Sa kadiyot sa, uy, akong butang sounds. Kadiyot sa, Ang animal! Magkamatay ta, Janice! Magkamatay ta! Pag nga na!
Pag nga na, Uy, Sofia. relax lang. Uy, nga no, magka-uy ni Uy, bayak ka. Wa ko mag-inuwi ha, Sofia. Wa! Saba ka diha, uy, kasi. Ngano, nagtuo ka nagtiaw ko? Ayaw, kasuko. Naunsa ka man. Angay kang malipay nga ingon ana ang reaksyon karon ni Franco. Asa? Ako! Ako malipay na noon ko? Uy, ngano malipay man ko? Dili ba tingali ko angay malipay, Sofia? Angay ka nga malipay nga ingon ana ang gipakita ni Franco. Nga ingon ugsa nagasig na siya. Oh, Sofia. Ngano malipay man lagi in town ko? At least, Kathy, nalingaw siya. Wa na siya makahuna-huna sa pagpatay ninyo. Unsa? Unsa? Angay ka malipay, uy. Kay ningi kayo na wa maburyong ang utok ni Franco ug wa magpangita ninyo ni Greggy. Sofia, ayos gani ko hadlo ka, be. Uy, wa ti kahadlo ka, uy. Gisultihan ta lang ka sa posibleng mahitabo. Kung wa pa malingaw si Franco, labing siguro nagpangita na ninyo ni Greggy. Sofia! Murag garang-garang na lang. Nga, may pahiyom na ko nakita ni Bay Franco. Murag, nalingaw na siya sa pagkaligo sa dagat. O si Janice. Murag mo'y nakalingaw niya. Nimal sa ni Janice. Pagkasakto, paglawas. Uy, wa, gyud mo unsa ayos panahon. Way, Bilbil. Yeah. Pugdor ba kayo pang lupot? Nagtupis pa. Nagtupis. Oh, marag makawas na sila. Gigotom tingali ni sila kaligo. Astas day clear. Murag nalimot sa makadiyot silang problema. Andamon akong pagkaon. Ano yan naman ready naman yung puso. Init-init pa. Ug diyan sa ning sinugbang gusok sa baboy. Sinugbang nukos. Ug sinugbang isda. Tehe! Tehe! Oh, kini. Dong! Dali, Dong! Ha? Dali! Pilang botilya na? Nahan kag tehe, noy? Tihi! Magana! Pilang botilya? Butilya, noy? Botilya? Butilya, Raymond, di ka palit. Ay, botilya pero naisod! Aw! Ikaw, noy? 126, noy? Pila? 126. Sito ba, guys? 1, 2, 6. 126, noy? Dua ka botilya? Okay. Batik! Wow! Kalamian ni Uti. Puro ko ni. Init pang sinugbang gusok sa baboy, sinugbang nukos, sinugbang isda, ugo niya. Nagtuwa pag ko. Napag kinilaw. Sutokil! Sugba tuwa kilaw. Okay kayo, Nayutik. Oh, sige na. Mga unata. Oh, Nayutik na. Mga unata. Oh, si Bay Franco. Tuwa, naglingkod pa siya sa may dakong bato. Oh, ito da. Layo kay panglantaw. Murag, gitanaw niya ang layong dagat. Ayan na ha, doon ako. Palihog Nayutik. Kay gutom na. Oh, sige, ariyo na ko. Oh, Bay Franco. What happened? Ha? Dali na, mga una ta. Gigutom na si Inday Cleo. Okay, bay. Sige. Oh. Ano man ka? Huwag man. Huwag ba, Yutik? Ayaw pa magkakbay. Naguna-una ka kan kate. Di ba? Bay Franco. Ipanig kamutan ako, bay. Bay. May ibanlas siya sa kalimot, bay, Yutik. Kapan? Apan unsa, bay? Ipanig kamutan ako nga ibanlas siya sa kalimot. Apa nasangit gyapon siya. Sa sanga sa paghinumdum. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!